Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Di na ko gusto makasuot pa mo ang maayong Miss Krisya. Theater sila. Bago para mo nagkaila. Ug dili pa kayo law mang inyong kakahigala. Busa dili palisod para nimo ang paglikay niya, Brina. Likay si Miss Krisya. Nakasabot ka? Oh, tiha, lisod man tao nagbuhaton kay Unsa ba ko rin nakalisod, ana, ha, Brina? hinigog siya sa anak sa atong account tiha. Ug usa pa sab, wa man ko'y nakitang dautan siyang papakigsuon. Makamao ka na mo sopak na ko, Brina. Theater sila. Dili ka na mo hustong pagpasunod nimo sa imong pagumangkon. Naghilap mo to sa dibuktuta, ay! Sila, wa ka ba magtanaw? Nga dili na batang may buot kini si Inday Brina. Hilamoy! Dagwan buktuta ka! Ak hilaptanon gini mo! Naluoy lang ko ni Inday Brina. Salamat ha, Nipunyo. Hoy, Brina. Suway niya. Suway ang pagsupak sang gibaon ni mo. Kaya makita ganyan niya ni mong bayhana ka. Ay. Nipunyong, iyan na lang yung tingog pirmi mo ay gusto niya akong tumanot. Ang kamaldita lang yun. Kayong ludan sa naong. Hangtod karon ningon lang gihapon siya ni anak nga na kanimo. Dako ka na. Dili ka na unta angay niyang ingno ni anak Brina. Siya na lang ang katapusan akong kaliwat nga naibilinoy. Mong andam paghihapon ako siyang sabton. Inday Brina. Makaluluoy ka gayod. Kay ikaw may kanunay niyang mapahungawan sa iyang mga kaligut-gut sa napakyas niyang kagahapon. Nipunyong, Pabilin lang gyud sa imong pagkabuutan, Inday. Kay inigabot unya sa tukmang higayon. Ang tao nga daog-daogan, magabaan. Tun-i kung unsaon pagsabot sa batasan ni ng tersela. No. Krisya, Gaan gid ta kayo nga kung buot ni ng tarsila. Bisan pa mas yang kamaldita. Pero sa nakita nako kung giunsa niya sa pagtatar ang iyang pag-umangkon nga si Prana, misurok gid ang akong dugo. Ay, Jibari! Ah. Risha! oh, by Darwin. Darwin? Naunsa ka? Nahibaw mo sa... Wan, balita ron? Ha? Bain sa unsa? Isulti na lang ko nag-unsa na, Darwin. Kwan, ang dapit nga itong gatuan ba? Katubang nag-landslide ba? Tila may mong matuan kami sa kinsa. Unsa? Lagi, nabasa ko ikan sa FB page sa ilang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office nga matud pa gipaubos na sa LGU Lakira ang state of emergency ang mga dapit o gideklarar pag yun kini isip restricted area lang sa publiko. Mao ba? Lagi, og gikordon sa mga otoridad ang mga dapit og walay si bisan kinsa ang gitugtang mutaak sa mga dapit. Kung mao ka na, ay, mauli na lang tingalita sa syudad. Usaon niya ning mga adlaw. Mag-agad lang ko ni mo, Jomari. Muadto ko sa lungsod, aron susihon ka ng bahina, by Darwin. Aw, mubang ko ni bay, aron na kay kuyog. Okay ra nimo nga mamaulita sa syudad, Ashing? para na ako, mas maayong mamaulit ha, kaysa pagkatinuot lang bitaw no. Daghan kikog namatikdan nga something scary ani karaang bay sa mga Buenavides. Ha? Bitaw, mo tinuoy. Daghang something scary din hi. Og mao ka ni put untang sutaon ni Jomari din ining baya. Kung unsay mga nagtagong misteryo ni ini sa panahon sa kakahapon, Abi ni mo no, murag gibati na ako nga daghan ang gipamatay nga mga inosente din hi. time para good, Ashing. Ngano na kasulti mo ka, ana, ha? Ambot, basta kay gibati ko lang na, Krisha. Ashing, sulti ko na gusto tinuod. Gusto lang kong masayod. Naa kay third eye? Please, sulti ko. Naa ka ba ni Ana? Ang tinuod bitaw, na ako ana,
ug abli ang akong third eye, Krisha. Ashing, Usay, mao ni ang magbutang nako sa kahadlok. Pero akong gitudluan ang akong kaugalingon aron mapiog ni. Kay unsaon, niya namang gid ni. nasa ato pa di ay? Daghan kag nakita nga mga dili kasagaran dinhi sa karaang bay. Sa ako nang giingon nimo. Daghan og mga something scary dinhi. Like what? Kuan, mga linalang nga dili ninyo makita, pero ako ray makakita, Krisha. Oh, mas maayo mo mauli sila balik sa syudad. Katawam ka. Kana kung makapauli pa silang buhi ngadto sa syudad. Hoy. Tal sila. Usbon akong pagbaon nimo ha. Ayaw gyud paghimog daotan sa mga bisita karon mga higala sa anak sa tuagawn. Tingalig na limot ka nga may tunglo kining maong dapit. Tagagawa sila nga mitunob dinhi busa ang tunglo nga mao ang kamatayon midatom na kanila sa unang pagtunog pa lang dinhi sa karaang bahay sa mga Buenavides. Punyong? Hoy, paminaw. Why kamatay nga makita mo? Nakabati ka? Wa, punyong. Asam ta paingon ani, Medyo Mare? Sa simbahan, bay. Makikita ko sa Padre Cora. Okay, Medyo Mare. Father Ferdy Martiniano. Mao kuno nay pangan sa pari nga mo na-assign dia sa simbahan sa parokya ni San Sebastian Martir. Sa akong hibawaan bay, ilan ba kung batasan ang pari ng parokya ni sa Lachira? Di ko matubang mabisita. Aw, suwayin lang gud na to. Bay Darwin. Ashing, gusto ko nga unyang gabi manggawas ta aning kwarto nga atong nahimutangan. Unya sa man ta paingon. Atong subayan ng tibok hallway na ining karaang bay sa mga Buenavides. Unsa? Ngano, dili ka? Mahadlok ka? Normal lang nga mobati og hadlok pero makamaon akong mo-adjust. Ang ako lang ba, mao ikaw? Okay, rakit kay ko. Pwedeng kamutan na kung dili magpadaog ni anang bation akong kahadlok. Mo sa kanang akong gibuhat. Pero abi mo, nagihigayon nga di ka pugngan nga mubati ko og kahadlok, Risha. Tungod kay tao lang ta. O ang kahadlok, usa kapag bati nga tawhanon. Ashing, Nalagi, naglagubugikan sa bigas kwarto, Risha. ug murag dunay mga tao nga naglayugay sa suit. Oo. Pero, wa naman sa po. Di ba dako man kaayo ang kandado nga naa sa pultahan na ng kwarto, ha? Ashing, imo lagi kipiyong ang imong mga mata. Krisha, dili mugna gikan sa laing mga linalang ang mga lagubo nga atong nabati, kundi gikan sa sama natong tao. Unsa? Dali, magawas ta. Aron atong masuta kung si kinsa ang naa karon diha sa suwed. Okay, tana. Kinahanglan nga ako dayong ipadlak kining karaang lawak. Ako nang nataod ang usa ka dakong kandado. Ang usa na lang karaan na kayo kining mga kandaduha. Dalion ko dayon ipagpadlak kining dakong kandado. Nay mo niyo? Di ka gikan sa sud? Diha ako gikan sa sud, Miss Krisha. Naabay laing tao sa suwed, Noy Punyong. Ngano bang nakapangutana ka man ni Ana? Tungod kay may nabati kami si Krisha nga naglagubo. Ug murag, naakay laing taong gikalayog. Doon na, Noy Punyong. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!